Comment rin kita. Tumbasahon ang mga komento niya. Okay, mga igsoon, maayong gabi na usab. Maot maning tingog ani. Kanatong tanan. This. Hello. Okay. Akong usbon, mga igsoon, maayong gabi, kanatong tanan, o ingon sa atong naanda niya na usab kita sa takna nga usa ka oras sa atong live nga pagahimuon kung mahimo matagabi dinhi sa Facebook. Ang tuyo sa atong live mga kaigsuonan mao lamang ang pagtug-an sa tinuod nga tahas sa Ginoo niining kapanahunan nato karon. Kay matod pa sa Dios ni ata karon sa pinakadakong tahas sa Ginoo. Sa ato pa ang Ginoo di ay dunay dakong tahas. Sa dili pa ta mo padayon sa unahan, akong pangumustahon ang akong pinalangga nga igsuon Kardinal Ambrosio Rizani diha sa Maryland, USA. Mayong gabi kanimo diha, ingon man sa imong asawa o mga kaimiguhan, mga kaparintihan nimo diha sa Amerika, mayong gabi kaninyo diha. Sa tanan nato nga mga Filipino nga naa sa Amerika, di ko maulaw musulti nga niya kanatong Pilipino karon ang pukos sa buluhaton sa Ginoo nga mao ang iyang giunahuna nga pagabuhaton sa banay ni Abraham. Ni anatong mga Pilipino kana karon tungod kay Pilipinas man ang gihatagan sa gingharian sa Dios nga iya sa mga Israelitas. Mao nga manghinaot ako sa kanunay nga unta dili ninyo ibaliwala kaning akong pagsinggit kaninyong tanan. Kay kundili inyong estudyuhan, inyong istadihan, tuni lang ninyo ang mga tudlo nato kaning mga pagtulunan nga akong gitudlo ninyo basin ra nga masabtan ninyo ang maong tema sa pagpanudlo. Mayong gabi usab dinhi sa Pilipinas sa atong igsuon nga si Bishop Arturo Amaba diha sa Kaluya, Antique, sa imong asawa o sa imong mga anak, sa imong mga kaigsuonan, mga kahigalaan diha, mayong gabi kaninyong tanan. Sa tanan nato nga mga viewers dinhi sa Facebook, mayong gabi kaninyong tanan. Pangutana lang mo sa gusto ninyo nga ipangutana, tubago na to live dinhi sa atong programa. Pero timanin ninyo nga dunay tulo ka matang sa pangutana. Una, pangutana nga pagsukit-sukit. Ikaduha, pangutana nga pagbugal-bugal o pangutana nga pagsukod sa kaalam. Dinhi sa tulo ka bahin sa pangutana, usaan ni ang sa Dios kaning pagsukit-sukit. Kay ang meaning aning pagsukit-sukit mao ang pagpakisayod sa kamatuoran. Mao nay meaning anang pagsukit-sukit. Kay gusto kang masayod kung unsa ka tinuod kanang imong gisulti, kanang imong gisangyaw. Apan kaning pangutana nga pagbugal-bugal, musangko ni sa dakong silot. Tibuok pamilya silutan sa Dios. Kay kanang pangutana nga pagbugal-bugal,
ilhanan ka na sa imong kasing-kasing, nga dautan ka nga pagkatao. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, ang nagasulod sa baba, dili maoy makapahugaw sa tao, kundili ang nagagawas. Kay kanang mo gawas sa baba, nagagikan ka na sa kasing-kasing. Ngano man na, tungod kay diha nato makita ang hidden sa imong pagkatao. Busa sa pangutana ninyo nga bugal-bugal, nagpakaulaw lang mo sa inyong gipresentar nga tinuohan. Inyong gipakaulawan ang inyong simbahan, inyong gipakaulawan ang inyong magtutudlo, ug labaw sa tanan, inyong gipakaulawan ang Dios. Diha sa inyong pag-ingon nga kamatuoran kamo, apan ang pangutana ninyo kabastusan ug bugal-bugal. Kaning pangutana nga pagsukod sa kaalam, walay padulngan kana nga maayo. Kay ang tumong ana pagguba sa kamatuoran. Walay padulngan ana nga maayo. Kay pagsukod raman sa kaalam, gisukod raman niya. Dili man to buot nga mutuo. Dili sama sa pangutana nga pagsukit-sukit. Nga kanang pagsukit-sukit, pakisayod sa kamatuoran. Ngunay meaning anang pagsukit-sukit. Therefore, sa bawat pangutana, sa tulo o sa radiha ang dawaton dito sa langit, ang duha ana iya sa impierno. Bisan pa ni ana ako magaingon, welcome ang tanan. Pangutana kamo, kutob sa inyong ipangutana. Kay atong basahon ang inyong maong pangutana, ug unya tubago na to dinhi sa live. Mga igsoon, daghan kaayong salamat sa tanan nga mga nagsubaybay sa atong mga pagsibya, sa atong mga preaching. Ay bisan pa ni anang tanan, do nagyoy mga tao nga nag-message nga gusto sila nga masayod sa atong sangyaw. Gani do na may pari sa Presbyterian nga gisultihan kuno siya sa Ginoo, matod pa sa Ginoo diha niya, paminaw kamo sa sangyaw niining tawhana. Pari na siya sa Presbyterian. Matod pa niya ang Ginoo ga message niya, pinaagi sa damgo. Ingnan kuno siya nga paminaw kamo niining tawhana. Mao nga nag-request siya nako sa messenger nga unsa ang mga doktrina, unsa ang mga pagtulunan. Wala ta nagbuhat og atong kaugalingong pagtulunan, kundili ang tinuod nga pagtulunan sa Dios. Kay dili ko maulaw musulti sa tibuok kalibutan nga ang pagtulunan sa Dios gibiyaan sa mga tao. Kay mingani kag pagtulunan doktrina sa Ginoo. Kay gibiyaan ni bisan pa sa panahon nga wa pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo, gibiyaan na daana nga pagtulunan. Kay matod pa ni Hesukristo, kining mga katawhan nagapasidungog kanako uban ang ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang mga kalagdaan nga hinimo lamag mga tao. Mabasa ninyo sa Matthew Kapitulo 15, 8 ug 9. Diha na ninyo mabasa. Sa to pa doon nagyoy kalagdaan nga hinimo lag mga tao, og kana nga kalagdaan dili lang karon
kundili gikan pa sa panahon nga wa pa mataw ang atong Ginoong Hesukristo. Maunay giingon ni Apostol Pablo nga mini nga magtutudlo kay kalagdaan nga ginama og mga tao. Busa dinhi sa kingdom of priest walay kalagdaan nga among gigama nga hinabwa gikan sa among kaugalingong hunahuna, kundili ang tanan nga gitudlo kabalauran tulumanon og mga sugo maunay atong gitun-an unsaon nga kitang tanang tao makabalik diha. Kay maunay kay ang pag-ingon sa Ginoo nga bumalik kamo kanako aron kamo mabuhi, sa ato pa nibulag ang tao sa Dios. Sa unsang paagi nibulag? Sa pagsubay sa iyang tanan nga kabubuton. Kay once nga kita mahimulag, gikan sa pagsubay sa iyang kabubuton, nahimulag kita sa Dios. Og tungod ni ana diha sa atong pagkahimulag, nagbangutan ang Dios sa labihang pagbangutan nga ug ang maong bangutan namunga og kamatayon sa tanang mga tao. Mao nga nagpadala ang Dios og mga magsasangyaw aron nga unta ang mga tao maagak pagbalik ngadto sa pagtuman sa kabalauran tulumanon og mga sugo, kay ang kahulugan ana mao ang tinuod nga pagbalik ngadto sa Dios. Pero kung atong subayon nahanaw karon taliwala niining more than 40,000 ka mga religious nga natukod sa entero kalibutan, ambot lang kaha kung kinsa nga religious ang nakabalik nining tulo ka factors nga mao ang kabalauran tulumanon og mga sugo. Kay kung atong tan-awon ang mga doktrinal sa nagkalain-laing sekta, dili na ang kasuguan sa Dios ang gitudlo. Dili na ang kabalauran sa Dios ang gitudlo. Dili na ang mga tulumanon sa Dios ang gitudlo. Unsa ang gitudlo? Ang ila ng kaugalingong huna-huna. Unya gisakyan dayon og mga sita sa kasulatan. Mao nga diha nasayop ug labaw ang mga katawhan, wala makabalik sa Dios ug maoy hinungdan nga nagpadayon paglutos ang kamatayon ngadto sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan. Mao nga kini akong buhat, akong ibalik ang tao o akong itug-an ang tinuod nga tahas sa Ginoo. Kay ang tahas sa Ginoo mao nga kitang mga tao makabalik diha kaniya. Siguro kung mangutana mo, nabay tahas ang Ginoo? Dili ba kita mang tao dunay tahas? Nabay tahas ang Ginoo, nabay mabasa nato diri sa kasulatan, litra por litra kay mao man gidayon na idang panan nga pangutana. Doon nabay mabasa nato litra por litra nga naay tahas ang Dios. Litra por litra wa jud kay makita. Pero kung ang atong utok, ang atong palihukon, naay tahas ang Dios. Kay diha sa pag-ingon nga gihigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod niini gipadala niya ang iyang bugtong anak sa kalibutan, dili aron
silutan ang kalibutan kundi luwason pinaagi kaniya. Tahas ang meaning ana. Kay luwason man din yaning kalibutan sa tupa, tahas to sa Dios. Unsay tahas? Kadtong iyang pagluwas aning kalibutan. Nganong nahitabo man ni mga igsoon? Unsa may hinungdan nganong nahitabo man nga dunay tahas ang Dios? Kung pangitaon nato ang tinuod nga hinungdan nganong nga dunay tahas ang Dios, mubalik ta sa panahon sa ang tao wala pa makasala. Sumala sa kasulatan sa Genesis 2. Gibuhat sa Dios ang tao nga si Adan ug si Eva. Unya silang duha mga hubo ug wala mga ulaw. Basahon nato ang Genesis 2. O gipahinanok sa Ginoong Dios si Adam o nahakatulog siya. Unya mikuha siya og usa sa iyang mga gusok o gitakpan niya ang unod sa dapit niini. Og ang gusok nga gikuha sa Ginoo nga Dios gikan sa tao, gibuhat niya nga usa ka babay ug iyang gidala siya ngadto sa lalaki. Ug miingon si Adam, kini mao karon ang bukog sa akong mga bukog ug unod sa akong unod. Siya pagaganlan nga babay kay gikuha siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug muipon siya sa iyang asawa ug sila mahimong usa ka unod. Ug silang duruha, si Adam ug si Eva, mga hubo. Si Adam ug ang iyang asawa ug sila wala mga ulaw. Mao ni ang sinugdan sa tao sa diha nga ang tao wala pa ihulog sa Ginoo ngadto sa sala. Sa wala pa mahulog ang tao ngadto sa sala. Mga hubo ug dili mubati sa kaulaw. Karon kanus aman ang tao nibati ug kaulaw sa diha na nga sila nakasala. Sa laptod nga pagkasulti, kung si Adam ug si Eva wala ipakasala, mudaghan kita sa kalibutan nga sama kanila nga dili mga ulaw. It means mga hubo kitang tanan. Daw sama kita sa hayop, sama sa iro og mga iring, mga iro nga dili maulaw sa ilang masig ka iro, masig ka iring, masig ka mananap. Pareha ana ang hitsura natong mga tao kung wala kini iagi sa sala. Tungod kay dili man na maayo tan-awon sa kalibutan nga kitang tanang mga tao dinhi sa kalibutan mga hubo, kitang tanan mga hubo ug mga walay sanina, babae lalaki,
walay walay karsones, walay brief. Ang mga babae walay bra, walay panty. Tungod lagi kay dili man ta mga ulaw. Mao nga ang kalibutan ang tao iyang gihulog sa sala. Aron kita mahimong sama sa Dios nga mahibalo na sa maayo ug sa daotan. Tungod niini nahimo dayong tahas sa Ginoo ang pagbawi sa tao ngadto sa matarong na. Nga kinahanglan kitang mga tao sa kalibutan magpuyo kita sa atubangan sa Dios nga mahibalo kita sa maayo ug sa daotan nga dili sama sa mananap nga wala masayod kung unsay maayo ug unsay daotan, dili mga ulaw. Munay nahimong taha sa Ginoo kay kining tao iya manggihulog sa sala aron nga ang tao mahimong sama sa Dios nga mahibalo sa maayo ug sa daotan. Atong basahon ang Genesis 3:22. Ug miingon si Kristo nga Dios, aniya karon ang tao nahimo nga ingon nga usa kanato sa pagkahibalo sa maayo ug sa daotan. Ug karon tingali unya ituy-od niya ang iyang kamot ug mukuha usab sa kahoy sa kinabuhi ug mukaon ug mabuhi sa gihapon. Mga igsuon, kini nga pulong sa Ginoo humana nga si Adan ug si Eva nahulog na sa sala. Sato pa sa diha nga si Adan ug si Eva nahulog na sa sala, sila nahimong sama na sa Dios nga mahibalo sa maayo ug sa daotan. Unsa may buot ipasabot ay ani, sa sinugdan di ay ang Dios ray nakamao ana, dili ang tao. Ang Dios ray nahibalo kung unsa ang maayo, kung unsa ang daotan. Apan ang tao nga iyang gibuhat sa sinugdan, wala niya buhata nga ang tao mahibalo sa maayo ug daotan, mao hinungdan nga sila wala mubatig kaulaw, ay wa sila kahibalo nga sila mga hubo di ay adtong panahona. Mao nga sa diha nga sila nakasala na, nibati na sila kaulaw ug nanagtago na ang matag usa kanila. Kay nahibalo naman sila nga sila di ay mga hubo. Kining tanan nga panghitabo mga igsoon, dili ni daw usa ka taghap lamang. Dili ni kay duna pay usa ka magmamando nga labaw sa Dios, dili. Gipasangil sa Ginoo sa bitin. Nga kanang bitin ana tentasyon ang meaning. Nagikan sa Dios ang pagbuot. Ang Dios ray gama aton tentasyon aron nga kining tawo nga si Adan ug si Eva makamao mahibalo sa maayog sa daotan, mahimong sama sila sa Dios. Mao baya na nga diha sa pag-ampo pwedeng musupak sila nga unsa? Ang Dios mo'y nagbuhat anang tentasyon? Unsa? Ang Dios mao'y naghulog ni Adan ug ni Eva ngadto sa sala? Pwede silang murebenta. Ay wa may mabasa diha. Unya di po na mo inaandan nga pagtulunan. Pero sultian ta mo diha sa pangadjion nga gitudlo ni Kristo giingon, ayaw kami itugyan sa daotan. Ayaw kami itugyan sa sala o sa panulay. Hinunua
luwasa kami gikan sa panulay. Ayaw kami itugyan. Kinsay magtugyan? Ang Dios. Mao'y magtugyan ngadto sa panulay. Sama ni Adan ug ni Eva, gitugyan sila. Dili kay Aron, ihulog sila sa kapakyasan sa sala, kundili aron nga kining mga tao nga sumusunod ni Adan mahimong sama sa Dios nga kamao musalikway sa dautan ug mupili sa maayo. Sa to pa normal na dayon ta, di na ta murag mongguloid. Normal na ta. Nan kay dili man mo plano sa Ginoo aw sa diha nga ang tao nahulog na sa sala, gilamoy man to sa kamatayon kay gipaagi man sa tunglo sa Dios. Ningon man ang Dios, tungod kay gipatalinghugan mo ang tingog sa imong asawa ug mikaon ka sa kahoy nga gisugo ko kanimo sa pag-ingon dili ka mokaon ni ana, tinunglo ang yuta tungod kanimo. Sa singot sa imong naong magakaon ka sa tinapay sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi, hangtod mo pauli ka sa yuta tungod kay ikaw abog, sa abog ka mo pauli. Kini nga bahin sa kasulatan naghisgot kini sa kamatayon ni Adan ug ni Eva. Sa ato pa ang kamatayon tungod sa pagkahulog nila ngadto sa sala, kay gihulog sila sa Dios ngadto sa sala. Karon kay nakita man as Ginoo nga walay tao nga malipay sa kamatayon. Nakita man na sa Dios nga walay tao nga mudawat sa kamatayon. Nahibalo ang Dios nga dili tamis sa tao ang kamatayon. Mapobre man ka, madato man ka, walay tao nga tamisan sa kamatayon. Mao nga nahimo na yung tahas sa Ginoo ang pagbawi sa tao ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, dala ang atong kaisipan nga mao kining kaisipana nga makamao kita mo ila sa maayo ug sa dautan, kamao kita mo sa likway sa dautan, kamao pud ta mo pili sa maayo. Busa kanang harian sa Ginoo nga mga tao, kitang mga tao mao kining sitwasyon sa mga katawhan. Dili kay kanang huna-huna nila nga patyon sa ang tanang mga tao, pagkahuman buhion ang tao nga mura wa na kahibalog unsay maayo unsay dautan. Dili na mao mga igsuon kay ang hitsura dayon ana mura tag mongguloid, no? Ang tinuod ani luwason sa Dios kitang mga tao, pisikal kitang luwason sa Ginoo. Mao gani nga gipanday sa Ginoo ang kabalauran tulumanon og mga sugo gikan pa sa pagpanggula nila sa Ehipto aron matutukan sa mga tao ang tinguha sa Dios nga kinahanglan ang tao magmatarong. Gihulog sa Ginoo ang tao ngadto sa pagkadautan aron maipakita sa Dios ngadto sa mga tao ang iyang kasuko batok sa dautan, aron ang tao muhadlok magbuhat sa dautan unya mupili gid sa maayo nga kaning atong normal nga kaisipan karon. Dili kay patyon usa maluwas. Dili na maoy tinuod nga hunahuna sa Ginoo. Mao nay nahimong tahas sa Dios. Kun ato nang tan-awon didto sa kinabuhi ni Abraham,
Nisaad ang Dios kang Abraham, matod pa niya, hangda karon ang langit ug isipa ang mga bituon. Kung arang mo ba sila maisip? Ingon ana usab, kadaghan ang imong kaliwatan. Nianing panahona sa pagsulti sa Dios, si Abraham wala pa'y anak. Si Sarah pa lang ang iyang asawa. Wala pa siya nagminyo ni Agar, wala pa po siya nagminyo ni Situra. Kaysa diha nga nagminyo na si Abraham kang Situra, patay naman si Sarah. Wala na po si Agar. Didto na siya sa Paran. Mao nga ningon ang Ginoo, ningon si Abraham, unsa may ilhanan nga kani akong maangkon? Ningon dayon ang Dios, magkuha kag usa ka na laki aw bayi nga baka nga 3 ka tuig, usa ka bayi nga kanding 3 ka tuig, usa ka tukmo ug usa ka kuyabog sa salapati. Ug gihimo kani ni Abraham ug iyang gipikas. Ug iyang giakob ang mga pinikas sa mga mananap gawa sa langgam. Niana dayong pagkahapon nitugpa ni Abraham ang lawom nga katulugon. Og diha sa iyang pagkatulog nabati ni Abraham gikan sa kakugmat sa kangitngit ang pulo nga nagaingon, no, I'm sorry. Sa dapit na ang kahaponon nanugpa ang mga langgam nga manunukob ug gitukob, gidagit ang mga hinalad ni Abraham. Ug nianang gabihiuna nadungog ni Abraham ang tingog sa Ginoo nga matod pa ang imong kaliwatan magmadumuluong sa nasod nga dili ila. Og didto sila magaalagad sulod sa 4 ka gatos ka tuig. Nidugang pa ang Dios sa pag-ingon, ang imong kaliwatan ingon kadaghan sa abog sa yuta. Nga kun dunay tao nga makaisip sa abog sa yuta, ang imong kaliwatan arang usab maisip. Ining panahona wala pa'y anak si Abraham. Mao nga sa dihang nag-edad siya 85. Unya 75 na si Sarah. Nakahuna-huna si Sarah nga si Agar nga iyang katabang. Iyang ipaasawa ngadto kang Abraham aron nga pinaagi kang Agar. Si Abraham makabaton og anak nga alang kaniya. Mao nga gipangasawa ni Abraham si Agar ug didto mimabdos si Agar ug nanganak sa usa ka anak nga lalaki gihinganlan dayog si Ismail. Niining panahona si Agar nagpakita og mga pagtamay didto ni Sarah kay huna-huna dayon ni Agar siya naman ang mahimong manununod sa tanang bahandi ni Abraham bisan sa yutang saan. Dili na dayon si Sarah kay wala man siya anak. Apan nisulti ang Dios didto kang Abraham nga nagaingon, dili si Ismail ang mahimong manununod kundili magagikan kang Sarah. Ingon dayon ang Dios, si Sarah manganak og usa ka anak nga lalaki, tawgon mo ang iyang ngalan si Isaac. Insakto nga 100 si Abraham, 90 si Sarah, nanganak siya kang Isaac. Niining panahona gipalakaw sa Dios si Agar og si Ismail
kay dili man sila ang manununod sa Kanaan. Ang Diyos mo'y nagpalakaw, kay niingon man ang Diyos, ayaw ikalisod ang gisulti ni Sarah, kay siya pagahimuon ko usab nga usa kada kong nasod og ipakataw ko kaniya kang Ismail ang napulog duha ka mga prinsipe. Sa laktod ng pagkaistorya, milakaw na si Agar og si Ismail, og ang nabilin mao na lang si Isaac. Sa diha nga ulitaw na si Isaac, unya si Sarah patay na. Yang gisugo ang pinakatigulang nga tao sa iyang balay, pabalik didto sa Mesopotamia, aron sa pagkuha kang Rebeka nga anak sa iyang igsuon lalaki. Og didto iyang gipaasawa kang Isaac. Nataw dayon kang Isaac, unya nagminyo si Abraham kang si Tura, ug nanganak sila sa unom ka mga anak nga mao si Simram, si Joksan, si Midan, si Midjam, si Isbak ug si Suwa. Unay unom ka mga anak ni si Tura kang Abraham. Tungod kay wa man sila labot sa pagkapanulundon sa yutang saan, mao nga gitagaan silag mga gasa, unya gipalakaw halayo kang Isaac nga ilang igsuon. Namatay si Abraham, ug ang Dios didto na usab kang Isaac nag-uban. Mao nga nisulti ang Dios didto ni Isaac nga dili siya mulugsong dito sa Ehipto, kay sa panahon ni Isaac niabot naman usab ang dakong gutom didto sa Kanaan, ingon sa kaniadto ni Abraham. Busa nakauna-una si Isaac nga mulugsong sa Ehipto aron sa pagluwas sa kinabuhi sa iyang katawhan ug sa iyang mga kahayupan. Apan nisulti ang Dios nga dili siya mulugsong, pabilin siya didto, kay pagabuhaton didto kaniya ang iyang gisaad kang Abraham nga iyang amahan. Ni pabilin si Isaac ug wala moadto sa Ehipto hangtod nga sa diha nga nagpangidaro na siya og 60 anyos. Nataw niya ang kaluha nga si Esau og si Jacob. Si Jacob ang nakakuha sa panalangin sa pagkagamhanang tao sa tibuok nga kalibutan, sa pagkatalahuron nga tao, ug sa panalangin sa pagka manununod sa mga butang. Mao nga si Esau nga yang igsuon gipalakaw sa Ginoo didto sa bukid sa Seir, ug ang bukid sa Seir gihatag ngadto kang Esau, samtang ang Kanaan gihatag ngadto kang Jacob. Unya giilisan sa Dios ang iyang ngalan nga Jacob ngadto sa ngalan nga Israel. Dili na siya Jacob kundili Israel na. Dinhi ni Jacob nahimugso ang 12 ka banay gikan sa upat niya ka mga asawa, nga mao si Raquel og si Leah nga managsuon, si Silpa og si Bilha nga ilang mga ulipon. Ining upat ka mga asawa ni Jacob nga mao si Israel, nahimugso ang 12 ka banay nga gikan ni Ruben, Simeon, Levi, Huda, Isakar, Zabulon, Naphtali, Gad, Aser, Benjamin, dayon Hosi.
Mao na ang 12 ka banay. Ining 12 ka banay, si Jose ang pinakapinalangga ni Jacob, ug tungod ni ana gikasinahan siya sa iyang mga igsuon, mao nga niadtong nagpasibsib ang iyang mga kaigsuonan sa karniro sa ilang amahan. Nalangan kaning 11 kaigsuon, wala makauli. Mao nga niingon si Jacob, wala ba nagpasibsib ang imong mga igsuon sa mga karniro? Mao nga gipangita kadto ni Jose. Ug nakita si Jose sa iyang mga igsuon nga nagpadulong. Nagsabot dayon si Juda nga ilang patyon si Jose. Tungod sa ilang kasina, kay si Jose hinamguman nga pagkatao. Nagdamguman si Jose nga ang 11 ka pinungpong, 11 ka binangan, miyukbo sa iyang binangan. Nagdamgo pagyud si Jose nga ang 11 ka bituon, ang bulan ug ang adlaw miyukbo kaniya. Nakasabot ni Jacob nga sila muyukbo ni Jose, bisan ang iyang mga igsuon nakasabot nga sila muyukbo ngadto sa ilang igsuong si Jose nga ilang gikasinahan. Mao nga gihuna-huna nila nga ilang patyon si Jose, kay aron ang damgo dili mahimong tinuod. Mibabag si Ruben, insya dili mahimo nga magpaagas kita og dugo sa tong igsuon, kay ato sang igsuon na may gahong diha, ato siyang ihulog. Kini gisulti ni Ruben aron sa pagluwas kang Jose. Mao nga ilang hubuan si Jose sa bisti nga ginama ni Jacob nga nagkalain-lain ang kulor. Unya nag-ihaw sila kanding og ilang gilumsan sa dugo aron ilang ikapasumangil ngadto sa ilang amahan nga si Jose gikaon sa mananap. Apan si Jose ilang gihulog didto sa gahong nga wala nay tubig. Didto dayon na kita nila nga dunay Ehiptohanon nga nagalugsong padulong sa Ehipto nga nagdalag mga pahumot. Mao nga niingon si Juda, unsay kapuslanan nato nga mapatay nato atong igsuon, ibaligya nato siya niining Ehiptohanon. Mao nga ilang gibaligya si Jose o gidala didto sa Ehipto sa edad nga 17 anyos. Gibaligya sila didto kang Potifar nga Ehiptohanon. Didto ang Dios ni Jose gauban. Kay ang tuyo sa Dios adto si Jose man ang mahimo nga mangluluwas sa iyang mga igsuon sa panahon nga sila maulipo na didto sa Ehipto. Sulod sa 400 ka tuig. Mao nga sa didto na sa Ehipto gabuhat ang Dios og iksina. Ang asawa ni Paraon naibog didto ni Jose. Apan si Jose wala mo buot, kay dili siya gusto nga magpakasala sa iyang agalon nga mao si Paraon. Nasuko nini ang asawa ni Jose ug iyang gigisi ang iyang mga sapot ug iyang gipasangil ngadto kang Jose nga siya pagaluguson na unta. Mao nga iyang gisulti ngadto kang Paraon ang giingon nga iyang nagibuhat ni Jose batok kaniya ug tungod nini nasuko si Paraon ug ipabilanggo si Jose. Sa didto na si Jose sa bilangguan, doon na dayoy duha ka tawo didto nga nagdamgo. Nga kining duha ka tawo ang usa ini magtitiing sa bino ni Paraon, ang usa ni ana magbubuhat og tinapay. Ni anang pagkabuntag
nakita ni Jose didto sa bilangguan nga masulubon ang mga naong niadtong mga tawhana. Mao nga niingon si Jose, nganong masulubon man inyong dagway? Ingon tong isa, tungod kay doon ako'y damgo nga wala ako makaibalo. Ningon si Jose, ang paghubad sa kahulugan sa damgo iya sa Dios. Palihog isulti ka na sa imong ulipon. Mao nga nisulti kadtong usa ngadto ni Jose ug matod sa iyang damgo nagaingon. Diha sa iyang uluhan dunay usa ka punuan sa paras nga dunay 3 ka mga sanga. Unya nikuha siya ug bunga niini ug iyang gipuga didto sa kupa ni Paraon. Ningon si Jose, ang kahulugan ana mao kini. 3 ka adlaw gikan karon moabot ang adlawan ni Paraon. Ug ikaw pagakuhaon ni Paraon ug ibalik ka sa imong trabaho nga magtitiing sa iyang bino. Nadungog kini sa usa ka tao nga nagdamgo usab ug didto iyang gisugilon usab ang iyang damgo. Ningon siya, ako usab nagdamgo nga dunay 3 ka bukag nga tinapay sa akong uluhan. Nanugpa ang tanang mga langgam ug ilang gikaon ang mga tinapay diha sa bukag. Ningon si Jose, 3 ka bukag ang kahulugan na 3 ka adlaw gikan karon moabot ang adlawan ni Paraon ug ikaw pagakuhaon niya pagaulahon niya ug igabitay ikaw ug ang imong lawas ang imong unod ipakaon sa mga langgam. Ningon dayon si Jose, kung tuan na mo sa atubangan ni Paraon, ayaw ko ninyo kalimti. Wala ka ni masayop, natuman ang tanan. Pag abot sa ikatulo ka adlaw, niabot ang birthday ni Paraon ug gipagawas kining duha. Ang usa nga magtitiing sa bino, gipabalik ni Paraon ngadto sa pagkamagtitiing, samtang ang usa nga magbubuhat sa tinapay gibitay ug ang lawas gipakaon sa mga langgam. Mao nga nahibulong kadtong usa sa hubad ni Jose kay natinuod man ang damgo nga iyang gihubad. Nining panahona si Jose didto pa sa bilangguan. Mao nga sa dihang duol na ang panahon nga ang iyang mga igsoon muyukbo niya bisan ang iyang amahan, nagpadala ang Dios og damgo didto ni Paraon sa duha ka damgo. Nagdamgo dayon si Paraon nga dunay 7 ka uhay nga niwang ug 7 ka uhay nga tambok didto sa daplin sa suba. Ang 7 ka uhay nga tambok nilamoy ngadto sa 7 ka uhay nga niwang ug nakamata si Paraon. Nahibulong si Paraon sa iyang damgo. Nakatulog siyang balik. Pagbalik niya katulog, nagdamgo na pud siya nga dunay 7 ka baka diha gyapon sa daplin sa suba ug duna poy 7 ka niwang nga baka ug 7 ka tambok nga baka diha sa daplin sa suba. Unya ang 7 ka niwang nga baka milamoy na pod sa 7 ka tambok nga baka ug nahigmata na pod si Paraon. Nahibulong si Paraon si andamgo nga nangita siya sa kahulugan. Iyang gipatawag ang tanan niyang mga manalagna, ang tanan niyang mga propita, walay usang nakatagna. Nahinumdum dayon ang usa ka magtitiing niya sa bino nga sa wala pa siya nakabalik sa pagkamagtitiing, nagdamgo siya o gihatagan niyo sa ikahulugan ug nahimo kadtong tinuod. Iyang gisulti didto ni Paraon, insya usa sa imong binilanggo diha, nagdamgo ko nga sa wala pa ko nakabalik sa imong damgo, nagdamgo ko nga ang kahulugan
mao kini ako makabalik sa pagkamagtitiing sa bino. Ug niingon siya kanako, dili ko sa hikalimtan kun ako ni ana sa imong atubangan. Mao nga gipagawas ni Jose si Paraon. I'm sorry na bali. Mao nga gipagawas ni Paraon si Jose. Aron sa tuyo ipahubad ang damgo. Sa diha nga nahubad na ang damgo, niingon si Paraon, makahubad ba ka sa damgo? Tubag si Jose, adunay usa ka Dios sa langit nga nahibalo sa tanang mga tinago ug nahibalo sa kahulugan sa damgo. Nitug-an si Paraon, pagtug-an ni Paraon, naingon si Jose, kining duha ka damgo nimo usa ra kahulugan. Dunay 7 ka tuig nga abot sa yuta ug human ana mubanos ang 7 ka tuig nga kagutom. Busa manindog kamo, unsay atong buhaton niini? Mananum kitang tanan sulod sa 7 ka tuig. Mao nga ang Ehipto lamang ang nakapangandam ni adtong panahona, kay ang Ehipto ra may gipadad-an sa Dios ug damgo. Munay iksina sa kalibutan nga unta masabtan ninyo nga kani daing kalibutan planado sa Ginoo. Drama kini sa Dios. Direktor ang Dios nining tanan. Kay ang Dios mo'y nagpadala didto ni Jose. Ang Dios mo'y nagpabilanggo didto ni Jose. Aron mahatagan si Jose og dako kayong katungdanan. Gipagawas din si Jose sa damgo. Pinaagi sa duha ka tawo. Damgo sa duha ka tawo. Unya gitagaan si Jose og dakong katungdanan. Pinaagi sa damgo ni Paraon. Mao nga si Jose nahimo nga ikaduhang magmamando sa Ehipto. Tuod man ang tibuok nga Ehipto nadato og naluwas sa gutom. Apan ang tanang sikbit nga mga kanasuran bisan ang Israel wala makalingkawas sa gutom. Mao nga natuman nga ang iyang mga igsuon niyukbo didto ni Jose. Tungod kay namalit man ang iyang mga igsuon og mga trigo hangtod nga nagpaila nga siya di ay ang igsuon nga ilang gibaligya didto sa Ehipto. Tungod ni ana ang tanan nga mga Israelitas napadala ni Jose ngadto sa Ehipto, apil na si Jacob nga ilang amahan. Ug didto sila nagpabilin sulod sa 430 ka tuig. Human sa 430 ka tuig, nagpatindog ang Dios og usa ka hari nga wala makaila sa kabuutan sa mga Israelitas. Nagdaog-daog nila. Unsay tuyo aron pangayuon nila ang kaluwasan, aron ituaw nila ang kaluwasan. Didto ang Dios nagpakatao ug usa ka bata nga gihinganlan daig si Moises nga didto ang tingog sa Dios nilatay. Ang taha sa Dios nga pagpagawa sa Ehipto didto ni Moises gitahas. Mao nga sila nakagawas sa tangkod nga 430 ka tuig. Sa pagwa na nila sa 430 ka tuig, gidala sila didto sa bukid sa Sinai. Sulod sa 40 ka tuig, gitrain sila sa Ginoo. Unsaon pagdumala ang katawhan nga magpuyo nga balaan didto sa yuta nga Israel, yutang Kanaan. Ang maong katawhan gigam-an sa Dios og usa ka panggobyerno nga gidumala og mga saserdote. Ang tuyo sa Dios ani aron sa matag usa ka kasing-kasing sa mga saserdote o sa mga tao magpabilin ang kalig-on sa ilang pagpangalagad kanunay sa Ginoo. Ang tuyo sa Ginoo ani nga ang panon sa katawhan ipadumalag mga saserdote aron nga ang kasing-kasing ni adtong mga tawhana kanunay
nga magpabilin sa pagkamatarong. Aron ang pagkamatarong sa Dios magapuyo kanunay sa tagsa-tagsa kakasing-kasing sa mga tao. Apan ang mga tao nagpakasala sa ilabihan. Unsay hinungdan kay ang ilang sala kun masakasala sila, ilang manghalaran og baka, ilang halaran og karniro. Di ang mga tao nagsalig. Huna-hunas mga tao, makasala ta karon, way problema na ibaka. Sa sunod tuig makasala ta, way problema na ikarniro. Oh. Mao nga dili sila mahadlok sa sala, kay doon na may muluwas nila nga mao ang dugo sa baka, dugo sa karniro. Ug didto ang sala ni kuyanap sa tibuok kaliwatan, hangtod ang tanang kaliwatan nagpakasala na. Kay nagsalig man sila sa halad. Mo nga gitangtang sa Dios ang halad o gipuli ang atong Ginoong Kristo. Nga dili na every time nga makasala ka, naapoy Kristo nga magpakamatay para kalukaton sa sala. One time lang to nga paglukat sa sala. Mo na nga kanang kumpisal sa Katoliko nakahimo nga dakong sala sa mga tao. Kay ang pagdawat og kumpisal sa mga pari walay limitasyon sa tao. Bisan pa kung mo kumpisal kag kaduha sa usa ka tuig pwede, katulo kaupat pwede. Di ang mga tao dili mahadlok mo pakasala kay na may kumpisal. Ningon na ito kasing-kasing niya nga, og makasala ko. Na may kumpisal kong padre, pasaylo ako padre sa kong sala. Sa may sala dahil nimo, kuan mo gugo dito padre, ngun ani padre. Sige anak, pasayloon ka. Pagkasunod, nanapod, nakasala na pod, balik na pod siya dito kay, padre, saylo ako padre, nakasala ko padre, unsan man po ng sala O yung ani ni, sige anak, pasayloon ka. So walay kahadlukan ang tao sa sala, walay kahadlok ang tao nga bubuhat sa sala, kay naamay mo pasaylo diha-diha sa sala. Munang sa ilang termino sa ilang wali, ingon dayon, kung kamo makasala, balik kamo sa atubangan sa Ginoo, pangayo mong pasaylo, kay ang pagpasaylo sa Ginoo way kinutuban. Apirting runga, diha na dayon na sayo. O nga ang mga tao karon grabing pakasala. Tungod niya ng maong tima nga ang mga tao nakakuha sa pagsalig. Nagsalig na lang ang tao. Kay lagi makuha ra magkumpisal sa sala. Mao nay atong tima. Mao nga sa diha nga didto na sila sa Kanaan, gigama sa Ginoo nga sila, gigamaan sila sa Ginoo og panggobyerno aron nga ang ilang kasing-kasing mahingpit nga matarong. Aron kadtong espiritu nga gisaad, katong gidaghanon sa espiritu nga dili maisip, ngayang gisaad dito ni Abraham, ikapakatao niadtong kaliwatana. Ikapahimugso niya atong kaliwatana nga sila lunlon matarong na. Unang mingon ang Dios, dili kamo magninyo o mga sawa sa mga babae o mga lalaki sa yuta ngasto pa katong sa Kanaan. Kay ang tuyo sa Dios ani, dili sila mahisama sa panahon ni Cain og ni Seth nga ang ilang kaliwatan nagminyoay og didto ni kuyanap ang dakong sala. Excuse me, mobalik lang ko dayon. Nalang ko'y kuhaon.
Gipuha ba? Balik ta. Hindi naman musulot. Okay. Sinsya na mga igsuon, no? Ay, doon na lang importante. Mao ka na ang tahas sa Ginoo nga kita luwason nga ingin ani normal ang atong kamaota mo huna kamaota mo sa likway sa dautan ug mupili sa maayo. Busa kanang luwason tao pareha nato. Kaysa sinugdan tao ang gibuhat sa Dios nga wala niya pailha ug sala. Pero maulagi dili sila maulaw. Murartag mananap. Dili man maulaw. Hubot-hubad, mga hubo. Sadan og si iba, hubo silang duha. Wa sila kahibalo nga sila di ay mga hubo. Wa sila kahibalo og unsay kaulaw. Apan sa diha nga sila nakasala na. Didto na sila na nagtago kay nahibalo naman sila nga sila mga hubo. Busa mo nay tahas sa Ginoo karon ang pagluwas sa mga tao sa pisikal nga kahimtang. Muna nga kinahanglan ang tao mubalik sa Ginoo sa pagsubay sa kabalauran tulumanon og mga sugo. Kay mao kini ang giingon ni Hesukristo sa kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 19 sa Mateo nga nagaingon. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Hinunua, mianhi ako dili sa pagbungkag kundili aron sa pagtuman. Kay samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, walay usa sa kasuguan nga pagalaktawan hangtod ang tanan matuman sa hingpit. Sa to pa ibalik ni Kristo ang tao ngadto sa pagtuman sa tibuok nga kasuguan sa Dios. Ibalik niya ang tao ngadto sa tibuok nga kabubuton sa Dios. Ibalik niya ang tao. Dili kay patyo niya tong tao. Dili kay ang tao mamatay dahil inig kamatay buhion dahil usa harian. Kay mao manay preaching karon sa kadaghanan nga ang tao patyon human mamatay harian. Dili gyud. Mao nga ako magatambag agi og pagtambag sa tanan nato nga mga kaigsuonan nga mga viewers nga likay kamo sa pagkaon nga makadaot. Sama sa mga soft drink, ice cream, kanang mga pagkaon nga mga dilata, kanang mga pagkaon nga dunay additive nga makadaot sa atong lawas, likay kamo ana. Kay makadaot ka na sa atong dugo nga mao ang kinabuhi. Kay kung mingon gani kag life, everlasting life, life is blood. Blood is life. Mao nay termino sa medical term
blood is life. So, kung maingon ta nga everlasting life, involve ang dugo. Kay blood is life man. Busa karon, ang tanan halos nga nangamatay, nakadawat og mga bugat kayong balatian, bugat kayong sakit, nga ang hinungdan mao ang pagkaon. Mao nang gitudlo diri sa Isayas 19:19. Matud pa sa 1:19 padulong sa 20, giingon, kung kamo mubuot og magmasinugtanon, ang maayo sa yuta inyong pagakanon. Sato pa, may ganitag maayo kanang dili makadaot sa lawas. Ang tanan nga pagkaon nga makadaot sa atong dugo, makadaot sa atong lawas, dili gina maayo kay makadaot man na. Mao nga dinhi sa akong gamay nga katawhan, nagadili ko sa pagkaon sa tanan nga makadaot, sa lahutay nga pagkaon makadaot, sama ni anang mga isda nga makabughat, makadaot na siya. Dili na siya maayo kanon kay sa madugay nimong kaon ana, mutaas ang imong uric unya madaot ang imong kidney. Ang tanang pagkaon nga sa madugay nimong kaon madaot ka, bawal nato na. Munang doon na dahi gitawag nga mga tilugon. Basta may ganitag tilugon, di gina makadaot. Sa mga utan, doon naghapoy utanon nga makadaot sa madugay nimong kaon. Pariha sa munggos. Ang munggos doon na kanay gitawag og kotilidon. Nga naa diha ang ulod nga nagpataas sa uric sa munggos. Muna nga kung doon na mo'y mga ginagmay nga arthritis or mga problem sa kidney, o niya sige mong kaog munggos, musamo to. Di, ang imong kinabuhi, imbis kutob sa 70, 60 na lang. Imbis kutob sa 80, 70 na lang. Kay nadaot naman ang imong internal organs. Busa, nagadili ko sa tanan nga mga kauban ako sa pagkaon sa bisan unsa nga makadaot sa lawas. Sama sa panigarilyo, makadaot ka na sa lawas, nahibalo na kita. Makamubo ka na sa kinabuhi. Kanang inom nga sobra kayo, makadaot yapon sa lawas. Wala kay taas nga kinabuhi, ana. Kung dili mo muundang, ana, swerte na kayo kung mo edad mo 50. Kanang mga pagkaon nga hyperacidities, makadaot na. Kanang mga mantika kayo, sama sa baboy, makadaot na. Munang gihinganlan sa Ginoo nga hugaw, kay makadaot man siya sa madugay nimong kaon. Ang akong gitugot, sama sa kanding, pwede siya. Ginagmay lang ang atong karni. Nya, kanang utan pod nga dili binumbahan. Munang kita karon mag doktrina ta nga kung kita do na mayuta, mananom kita og mga utanon nga dili bumbahan. Kay pagbuot man dayon sa Dios ang matuman. Kung kita do na tay Ginoo sa atong kasing-kasing, walay insekto nga moduol dito kay abugon man na sa Ginoo.
Kung dunay mga basakan ang ato mga kaigsuunan, ayaw ninyo bumbahi. Itanom, dayon baliki lang na. Ug unsa may ihatag nga bunga, dawata na. Kay para nako, perlas na siya, kay di na siya makadaot. Kay sa mag-ani ka, ug dako nga abot, apan makadaot ang luto niya na. Di mahulog to sa sala. Mahulog sa dakong sala. Mao na mga igsuon, mo na tinuod nga taha sa Ginoo. Luwason kita nga buhi. O ang pakigbisog sa Ginoo karon mao ang pagpatindog sa divine government. Kung walay divine government, dili kamo makakita og Dios. Kay kana bitang pangandoy nga mingon didto sa langit wala nay kagutom, dili na langit unhas panganod, unhas bituon. Gingharian kana, gobyerno kana, nga makita unya nato nga wa nay kagutom. Kay ang tanang hari diha gikan man ni Kristo. Wala nay kurap. Wala nay kasakit. Kay ang kasakit kalisod, kapobrihon. Sa to pa wala nay mulo. Kay gobyerno man nato ang una sa pagbuhat sa pagkamatarong. Pariha sa Israel unta nga ang ilang gobyerno gipadumalag mga saserdote. Munang gikan ni Aaron, dayon didto ni Eliasar, na didto ni Buki, na padulong didto ni Esdras. Kay aron na ang ilang gobyerno ubos sa pagdumala sa mga pari, sa mga priest, mga saserdote. Apan napakyas ang tanan tungod kay mismong ang mga pari, mga saserdote nagpakasala. Mga napakyas ug nagsaad ang Dios nga siya magtukod og gingharian nga dili malumpag. Matod sa Daniel 2:44. Sa mga adlaw ni anang mangharia ang Dios sa langit, magatukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Kini nga gingharian mga igsuon, gobyerno kani sa Dios nga anhi sa Pilipinas magsugod labaw sa tanan dinhi gyud sa Shrine City of Dapitan. Busa magaingon ako sa tanan nato mga viewers, tun-in ninyo, istadihin ninyo kaning akong pagsinggit. Ayaw kamo dali-dali o kasuko, kay wa kamo makasinati sa maong kaalam. Mga igsoon, nahurot na ang atong minuto nga gigahin para sa atong live. Ug niya atong basahon kani ilang mga comment kung doon na ba'y mga pangutana. Palihog ko no ko. Palihog ko, basahon na to. Pangutana may atong basahon. Wala. Di man makuan. Wala man eh. Kuan ra man ni ilaha kaning mga kasuya ba? Nasuya. Narang pangutana to, nasuya ra ni sila. Dili ni matarong nga tao.
Nagpakita lang ni nga sila mga dautan. Basta inana gani nga klase sa mga tao, mga dautan na. Sama ani ni Renato Dimana, dautan maning tawhana. Ingin siya, mga baki. Sus, otro pa kang baki. Di lang ka baki, bisig alikamprag pa ka. Wala kay utok. Kaya napa kay utok, buutan ka. Namantod kay utok, pero ang imong utok sinaktag igit. Bugal-bugalon maning Renato Dimana, bugal-bugalon. Unya, gipakaulawan niya yung pundok, muna'y nakutlo na siya ang pundok. Dili na kinahanglan. Mangutana mo kinsay nag-ordin? Kung maingon ko nga ang Ginoo mismo nag-ordin ako, di man mo mutuo. No? Kung maingon ko nga ang Ginoo mismo ga-ordin, di man mo mutuo. Kay wa man mo kakita sa akong makita. Mao nga ang inyo hadiha, Mr. Renato Dinaba, puros na lang bugal-bugal ug kasina, kay ang inyong huna-huna kamo may tinuod ra. Kung ikaw akong balihon, kinsa may nag-ordin nimo pagkapari ug pari mangani ka, di ba ang imo ra pong pare? Kung si FD ka, Renato, di ba ang nag-ordin nimo pare rapon? Pasig si imong ipasabot si Kristo Hesus. Kanang inyong Santo Papa karon, kinsa may nag-ordin na ana, di ba ang inyo ra pong Santo Papa? Giilik ninyong mga membro. Ayaw mo pag iningon ana, kay wala mo'y ayaw. Nagpakita ra mo sa inyong pagkatao, nga wa mo'y ayong pagkatao. Kani bugal-bugalon kayo. Loso ni mong tawhanak. Wala na. Anong tinarong? Anong tinarong ba? Pangutana, sulay og pangutana. O depender ka, Katolik depender ka, ipagawas mo pagka-depender, pangutana dire. Kay atong tubago na imong pangutana, depender mga ka. Kanang imuha, nagpakita raman na nga dautan kang pagkatao. Nya, mabasahan ka sa mga Katoliko, masuko ka, masuko nimo. Ang gawas ng mga iro, mga iro, mangguning mga tawhana. Kuan ni siya, kaning buhi pa ni Renato Dinaba, pero ang kalag, napaig na sa impirno. Buhi pa, pero napaig na sa impirno ang kalag, ni Renato Dinaba. Napaig na sa impirno imong kalag. Moro nang isa ka buok, wa gilain. May nangutana dire. Otro po ni si Francis Soriano. Mga bugal-bugalon po ni siya. Di man ni Katoliko. Nawala na ning ubang Katoliko Naga ni Sabadista naay Seventh Adventist nga nakaingon ko og Katoliko nya dili di ay. Seventh-day Adventist di ay. Munang dili nato pasanginlan ang Katoliko tanan. Kay dunay laing relihiyon na diri nga ni sakay ni kuan nato ni Kumen. Unya do na poy katong isa nga ang iyahang pundok ra poy tinuod, natukod sila 1930s. Ang ilahang pangulo si Emmanuel. Nga giingon nila nga si Kristo kay si Kristo kuno si Emmanuel. O ginyo tubaga nga si Emmanuel mo si Kristo. Si Emmanuel mo si Kristo. O giunsa pod pagtuon aning mga tawhana nga si Emmanuel 1930 man itong ha. No, puta kay balo. O nganong 1930. Pero ang kaalam nga gikan sa langit, pag abot dinhis kalibutan, mahibalo ta sa kaalam nga iyas Ginoo. Pero kaning klasihas tao, dili ni man. Magtinarong ka.
Kay kung magtinarong ka, tarungon po ka. Naman diri o, nanapod tay, master mayong gabi nanapod tay bag-ong makutlo ani. Magtinarong mo. Anay pangutana diri, master, unsay imong gituuhan bahin sa impierno? Nagtuo ka ba nga ang impierno literal o dili? Pangutana gikan ni John Lloyd Il Tulabing. Kanang impierno gitawag nag-Sheol sa Hebreo. Kanang word nga impierno kinatsila na nga pagkasulti. Impierno. Sa Hebreo, Sheol. Ang binisaya na lubnganan. Mao nga kanang impierno nga gipasabot diha, lubnganan na. Dili na impierno nga kanang gi-imagine karos mga born again, mga protestante nga didto ang tao isugba nga nalusaw ning og tingga. Unya mobalik na po kapurmag tao dahil malusaw na po ning og tingga. Malusaw na po ning og tingga, mobalik na po kapurmang tao. Dili na mao kay wana unsa man na sila na feelings na kanang inyong gi-imagine nga isugbas impierno dahil nalusaw mo rag tingga. Og nanay feelings, nanay 7 spirits, nanay 7 senses. Kay ang 7 senses mao man ay feelings na to. Hearing, seeing, smelling, tasting, touching, blood o brain. Kung wala ni, wala kay feelings. Sa to pa, kung na kay feelings, na kay blood, na kay brain, tao ang resulta. O niya, mo din na isugba dito sa impierno, na malusaw, ning og tingga, dayon, mupurma na pugnaong tao, dayon malusaw na pugnaong tingga. Mga igsuon, kana nga doktrina o sa kadoktrinang bakak nga dakong pagkabakak ug mugna rana sa una-una. Kanang impierno sa Hebreo na Sheol. Ang meaning ana lubnganan. Kung atong isag-id na sa pag-ampo sa Katoliko Romano sa unang panahon kanang gitawag og Credo in Unum Deum sa Latin nga sa binisaya mituo ako sa Dios nga Amahan. Gingon na dito, mituo ako sa Dios nga Amahan nga magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo usab ako sa iyang anak nga bugtong nga si Jesucristo, namatay gisakit ni Poncio Pilato, gisakit ni Poncio Pilato, namatay gilubong ug mikunsad sa impierno ug sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Kanang pag-ingon nga ni kunsad sa impierno, ni adto sa impierno si Jesus. Sa to pa day si Jesus day naglangoy-langoy dito sa kalayo. Dili oy, ni kunsad sa impierno kay gilubong, meaning namatay. Gilubong siya sa ikatulo ka adlaw na banhaw. Mao nga kanang meaning anang impierno lubnganan. Mao nga kanang tao once nga mamatay na, impierno na gina, kay lubong man na. Mao nga kamong mga buhi, paglikay mo nga di mo mamatay, aron di mo maimpierno. Ni ay atong formula nga ang tao dili mamatay. Makabaton og taas nga kinabuhi og kinabuhi nga walay katapusan. Una, likayan ang pagkaon nga sa madugay nimong kaon musangko sa sakit. Sa tinuod lang mga igsuon dinhi wa gani ko gapakaon diri ginamos. Wa po ko gapakaon nilag bulad. Mas maayo pay magsud-an ta, magkauntaw niya magsud-an tag tubig. Kay wa gyoy makadaot ana sa unahan. Kaysa magkaon ka nga magsud-an kag bulad or ginamos, sa madugay nimong kaon, tugkan og bato ang imong kidney. Madaot na dayon ka. Muna siya. Muna nga
Ang tinuod nga kahulugan sa imong pangutana bahin sa impierno, kanang impierno lubnganan ug dili literal nga kalayo lang sama sa inyong gidahom. Unsa na pud ni? Unsa na po'y laing pangutana diha? Paluap kuno mo. Tulabing gitubag imo pangutana, tilabo say, tilabong ni. Napod o. Si Imbi Abya, yaw-yaw. Yaw-yaw. Kanang pangutana ba mo? Di kay pataka lang mo diha o comment nga di mo mangutana. Saan na to pagka, saan yung pagkasabot o di mo mangutana? Pangutana mo kay tubagon mo. Di mo mangutana? Unsa man ni mga tawhana, di man mangutana ning mga tawhana. Pangutana mo kay tubagon mo. Samanto. Unsa pay pangutana diha? Napay pangutana? Kay close na ta, wa nay pangutana. Diri ra ta kutob ug daghan kayong salamat sa atong viewers. Mayong gabi kaning tanan. Tanan nga mga bashers, wa ko masuko ninyo. Kamong tanan wala gyud ko masuko ninyo. Ug maayong gabi kaninyong tanan.